Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, usa na usab nga maayong adlaw kanatong tanan ug welcome na usab nining atong 15 minutes of program atod kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong 100% herbal. Why side effects, why overdose? Ang bugtong ikatabang sa atong kalawasan, kaayuhan. And of course, kauban gyapon nato sa atoang pikas lawak kining atong Partners Health nga makahatag og dugang impormasyon kanato. Ang atong igsuon nga higamit kayo og SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Si Sir John, maayong adlaw na sab kanimo. Ay, mga adlaw kanino trend Sir Rick, no? Sa tanan natong mga tigpaminaw, kumusta kamo tanan? Sa atong mga sa celebrities mo. ang atuang user sa atuang SED Celebrity Soap and SED Celebrity Beauty Soap. Alright, muna makita ninyo mga igalang igsoon sa atuang mga sa atuang mga screen nga pula-pula gayon ang panagway sa atuang partner kay nagagamit gud kini siya sa atuang milagrosong sabon. Sa atong mga kaigsuon diha karon nga dunay mga ginapanghambin nga mga problema sa kalawasan tibali kanunay mga igsuon nga ang mga produktong herbal sa SED Marketing na pamatud-an gayon sa science nga dunay maayong ikatanyag nga kayuhan. Kini magong panyawan mga kaigsunan na pamatud-an kini siya nga ang unod niini nagsagol ang daghang mga klase sa mga bitamina, mga minerales ug mga nutrients nga gikinahanglan sa atong mga kalawasan. Kaya kita mga igalang igsoon, Sir John, kita no, isip Pilipino, mahiligon kuno kita sa mga maparaton, mamantikaon, mga matamison nga mga klase nga mga pagkaon. Wherein posible nga kung kita medyo may pagkahilig niini, dili jud mawala nga aduna joy mahitabo nga pagpandaot sa ato ang mga kalawasan. Tinod yun na si Rick, no? Apil naman nagbuda sa itong kultura. Ining grabe ang atong magluto tano kung either parat yun na o tamis. Narag yun na sa duha. Dili kita nining aslom, wala kita nining mga uban, mga pait na pagkaon. Bisan gani sa gawas, no? Na sila mga pagkaon nga dili kay lasado, no? Nga dili kay taganahan. So kining Pinoy manggod anad kayo ning lutuan nga grabe gyud kayo ricados. Grabe gay tambok, no, prito kasagaran, no. So muna ang mga culturally mo gid ni ang kahiligan sa Pinoy, which very risk, no, at risk sa katong mga kaniya itong mga pagkaon at risk sa mga nagkadaiya mga balatian. Not only that, Sir John, na pamatudan pod nga sama sa kaniadto pang panahon pantel karon, no, mahiligon kita nga magbutang og mga additionals na mga sangkap sa ato ang mga pagkaon sama pananglitan sa monosodium glutamate or kaning ginatawag nila nga pampalasa, no. Naman na sila mga laing sachet pa nga mga klase nga mga pampalasa, wherein in fact mga igalang igsoon kani siya additionals na ni sila, no, flavorings na lang ni siya sa ato ang mga pagkaon. And dili po nato kalimot mga igalang igsoon nga napoy mga fast food chains nga nagabaligya nga lamian jud kayo ang presentation sa ilang mga pagkaon apan wala kita kay malo og giun sa kini siya pagluto, no. Munang ginaingon mga igalang igsoon gani mga uban nga ang ilahang mga karne pulang-pula jud kaayo, no, murag yung fresh pagid kaayo na where in fact kabalo man ta nga food coloring ra ang nakaingon niya katong food coloring ra ba mao ra ba toy makadaot, no. Same ra gyapon kana sa mga ginatawag natong processed foods. Sayod ba ka, Sir John, nga nagtaas ang mga bilang sa mga taong naigo sa mga problema sa panglawas sama pananglitan aning cancer sa colon, gumikan lamang sa pagkahilig sa pagkaon sa mga prosesong pagkaon, kini mga ginatawag natong processed foods, no. Ilabi na kining mga naa sa lata
gumikan kay taas kini siya og content sa ginatawag natong preservatives, especially po ganing mga pagkaon nga mga pulahon nga usual gyud nato nga gina-serve sa pamahaw. Mao gyud kini sila ang mga sagad yun nga mas makahatag og pagkadaot sa atong mga kalawasan. Siyempre, no, ang preservative na itong ginagamit ng good Sir Rick, no, unlike na before, no, kung nagagamit og salt, no, para ma-preserve ang mga butang, no. Karon man good, siyempre sa pag-advance, no, sa panahon, sa pag-discover og mga ubay pa ka mga products, no, sama sa mga chemical nga pwedeng mahimong gamiton sa pag-preserve, no, sa ato ang mga pagkaon. So tungod ni ini Sir Rick, no, nahimong at risk ang ato ang digestive system sa kausaban, no. Like example, mingon ta kining ato ang atong atay plus kining atong tinai, no, kining atong tinai man good Sir Rick, no. Mao ni ang the last two, kaning large intestine o kaning atong small intestine, mo ning the last two sa process, no, kung asa ang absorption sa nutrients, ang absorption sa water, no, ang may tabo. Kung asa sab, no, ang kining mga preservatives, no, mostly dili man gud sila ma-breakdown din na sa to ang tiyan. So pag-abot dito sa tinae, dito gid na siya maapektuhan. So dito man gud ang absorption ni ana. So kana sa Sir Rick, mo nang kasagaran sa mga tao nga mahiligon din sa ginatawag natong mga tosino, hotdog, mga inani, no, kining mga canned goods, makakos ni siya or later on labaw na kung nasa mga predisposing factors, no, like yung family, makakos ni katong ginatawag nato nga colon cancer or uban pang mga problema sa tinae sama sa diverticulitis, mga colon problems nga pwedeng mahimong hinungdan sa kamatayon sa katao. Tinood ka na, Sir John. Ugasab ka lang sa katong mga kaigsunan na to. Mga mamis, ha, timani kanunay nga dili na to anaron kaning atong mga anak nga pag pamahaw gani, ang usual yun nga ipakaon kining yung mga proseso nga foods. Kay matud palagi nila kanang sayon ra manggug kay i-prepare, no. Igor ani mo prituhon, pagkaon na dayon para sa mga bata apan even though nga kita mo'y nagpreparar nga din kay balo kita nga gilimpyuhan gyud nato pag-ayo ang klase sa pagkaon and then ato yung giluto pag-ayo. Ang problema man gud mga higalag igsuon, ang proseso daan sa gibuhat sa pagkaon before nato siya giluto, no. Mo nang para sa uban, especially kaning ating mga mamis diha nga gusto nga makaangkon og healthy nga pagkaon kining ilang mga anak. Most probably siguro sa mga dirita sa mga ginatawag na to ng mga vegetables. Matud pa nila, Sir John, ang usa sa mga pinakalabing maayong pang breakfast good sa mga kabatanunan is kaning ginatawag bitaw nila kanang air fried nga mga fruits, no, I mean vegetables nga diin pwede kayong makatabang sa ato ang mga kabatanunan nga mas mahimong healthy. Kabalo ko kaning mga kabatanunan nato mga good Sir John, ikumpara lang nato ang ato ang pagkaon sa mga hot dogs, mga bacon, mga inana nga mga klaseng mga pagkaon, din taparan nimo og mga steamed nga mga vegetables like patatas or mga kuan, dili gyud na sila mukaon sa vegetables, no. Kay mo pili gyud sila sa katong naandan gyud nila. Pero it really depends kung unsaon ninyo pag-present or unsaon ninyo pagpaila-ila sa inyong anak ang inyong mga nilutuan, no. Diha na din manggawas ang kamaayo sa pagluto ni mami para mas makaserve gyud siya og mas healthier nga mga klase nga mga pagkaon. Tinuod, Sir John? So kinahanglan gyud creative gyud ta perminti, no. Labaw na ni kaning mensahe, no, sa tuaw gina-focus natin ni sa parents, no, nga kining mga pagkaon man gud nga mga processed foods man gud dili gyud ni siya ikahatag na kaayuhan maliban sa mabusog ta ana ra man, no. So ganahan lang ta mukaon. So kato, no, kinahanglan creative gyud ta perminti sa pag-prepare sa itong mga pagkaon. Labaw na ato mga kabatanunan nga pilian kaayo. So actually kuan gani kaya na Sir Rick, no. Usa sa mga hinungdan ni ana is kaning cultural, no. Kung naka sa syudad na spark, mostly ang imong mga kauban, no, maglisod ka og katong creative na preparation tungod kay ang silingan nagakaon sila binana. So ang imong anak dako kay possibility nga mosundog og mas ganahan sila o pilion nila to. Unlike sa rural areas, no, kung sa communities pod nga mostly kung mo kaning gulayon kasagaran ang ginakaon, kani pod ang ilahang mas gina-prefer na pagkaon.
Pero syempre no, di mga excuses na lang man no. So kinahanglan yun nga ato yun ang dilian kana ng mga pagkaon tungod kay wala man gyud na kabuton no nga mga kaayuhan sa tong lawas. Anyway, naman ay mga sustansya, protina, naman ay sodium pero unlike no sa katong ginaingon nato nga prepared yun no katong kung gusto man nato magkarne, magkakarni ta, maggulay ta and prutas na direkta yun no mapalit nato og kaunon nato no. So kana man gud ang pinakanindot yun nga meal no plus the rice no makaon ta nga syempre with exercise kana man gid ang pinaka-importante. Sa mga kaigsunan po na to, mga mamis diya, wa po bigayngon nga dili na lang po na to pakanon ang atong mga anak kung mga yuna ng mga klase sa mga pagkaon. Ang ato alang diha, mga igalang igsoon nga medyo malimita nato ang exposure sa bata sa mga preservatives. Kay delikado manggod kaayo ang mga preservatives nga magdugay pod sa atong kalawasan. Imagine ra gud igalang igsoon ha. Kung mismo isda gibutang og lata, gibutang og preservatives, gibutangan og mga panakot ug uban pang mga sangkap, magdugay gali sa lata no before nga madaot. Imagine lang kung kana naa sa imong sulod sa tiyan. Kung everyday ka nagakaon og mga preservatives, unsa na nahitabo sa imong tiyan, mura na siguro na siya og as ligon as lata no nga mas dili na siya mas makadigest og insakto og posible nga mas mga kaangkon na hinuon kag mga problema pa hinuon sa kalawasan. Mo na ginaingon mga igalang igsoon nga atong yung pilion no ang atong pagkaon nga tagaan gyud pud nato og sustansyang mga klase sa mga prutas ug mga pagkaon kining atong mga anak gumikan kay importante nga masayod pud sila ug makaibalo pud sila unsaon nila nga mahimo silang healthy kay usually ra ba gyud mga ginikanan no kita ra ba gyud hinungdan nganong kining atong mga anak adunay mga balatian especially kung pananglitan sa mga gagmay pa sila sa mga puya pa nga dependent kay sila sa tuwa no usually pananglitan na kadang dili maayo ang ginhawa sa bata no dili siya ganahan maligo pero pakaligoon gyud nato o resulta dayon si puno ng hilantanon mga yunana mo nang kita mismo nga mga ginikanan magunahon na gid pud ta and then of course katong mga kaigsunan nato mga mamis nato diha basta hilantan gali kining atong mga anak dili din ta modagan sa pinakaduol nga tindahan para mopalit og paracetamol ha tubig yun, tubig ang ato ang primary nga himuon nga pampakalma sa ilahang hilanat. And then of course atong yung paningkamutan pod nga at least na sila insakto nga nutritious foods nga makaon para mas madali ang pag-alim nila sa ilahang mga balatian. Sir John, wala naman kito igong oras ng panahon basig na pa kay gustong idugang sa ato ang topic karon. Kato no, Sir Rick no, kinahanglan lang gyud nga mag-decide gyud ang ato mga ginikanan no nga kung unsa ang ilang gusto i-prepare para sa ilang mga anak kay dugay na nilang dala-dalahon no antud silang pagdako no so kita man gyud ang makakontrol no sa ato ang sayahang kinaiya samtang bata pa sila so kinahanglan nga ato gyud ang barugan aron nga mas magpabiling himsog no ang ilahang panglawas no ug dili sila dayon matakboyan sa mga sakit. So kana Sir Rick no salamat kayo sa another chance na pod nga maka-share na pod ko kaninyo sa inyong mga dugang kay balo no o unta no nga magpadayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni ato ang programa o salamat kayo. Okay. Sa mga kaigsunan tuloy karon nga gustong makaangkon sa mas maayong panglawas, amo kamong gidapit nga kanunaya gayud sa pag-inom ang ato ang mga kapsula. Magpili lamang kita sa tulo ka kapsula sa SED Marketing nga napamatud ang maayo sa atong lawas. Kining tulo ka mga kapsula aduna kini panyawan nga tanom or kining ginatawag natong makabuhay. Aduna kita SED Panyawan Plus nga adunay mangosteen, luyang dilaw ug usab panyawan. Aduna pud kita SED Panyawan Garlic Capsule nga dunay gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. And of course kining atong SED Cogon Herbal Capsule, ang pinakalabing bag-o nga klase nga kapsula sa SED Marketing nga nagaangkon ining cogon grass nga napamatud-an gayud nga daghang ikatanyag nga kayuhan sa atong mga kalawasan. Idi binigayod bahin sa ato ang kidney, sa atong atay, sa ato ang urinary system, pati pa sa mga kababayenan katong adunay mga problema susama sa dysmenorrhea, adunay PCOS kon polycystic ovarian syndrome ug uban pang mga klase sa mga problema. Sa ato mga kalalakinan usab makatabang kining atong SED Cogon nining prostate problems no ug uban pang mga problema sa mga kalalakinan.
Sa atong mga kaigsunan usab nga gustong makaangkon sa maayo nga klase nga pampahid nga oil nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan, aduna kitay SED liniment oil, ang klase sa haplas igsuon nga adunay gahom sa pag-alim sa ato ang mga problema susama pananglitan sa panuhot, mga katul-katul sa panit, mga pagpanakit sa atong kaunuran, kanutahan ug mga parte pa sa atong mga kalawasan, no? Matabangan ta nining atong SED liniment oil. Pahid lang aron kanang imong lawas hinanaling kayuhan imong matagamtam. Kini si Mr. Panyawan nagaingon kung gusto kang maalim sa mga problema sa panglawas, sandig na karon nining mga produktong herbal nga napamatud-an. Produktong ginama sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing, tatak kining magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapudapod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.